Bay, Borlonoy. Agoy. Nga naman bay Botsyok. Agoy. Bago ko nakapalit ron og auto bay, unya, i-challenge na ka bay. Agoy. Ako bay, challenge mo bay Botsyok. I-challenge na ka bay. Panaglitan bay, makapadagan ka ni akong auto bay, hatagan ta ka og 1,000 ka pisos, ako Englishon 1K. Agoy. Ayaw siguro anang tao bay. Agoy. Ayaw siguro anang tao nga dili ko kapadagan. O sige. Akong challenge nimo ha. O makapadagan ka na akong auto, 1K. Unya, og maimong in English ka nang imong giyon nga ayaw siguro himo na akong 2K. Agoy. Nga bay, asa na ako nahon bay? Kini papadagan sa imong auto o kining challenge nimo? Agoy. Kadi ako ang challenge. Himo na akong 2K. Basta kay imong in Englishon, ayaw siguro ang tao. As ka sayon kaya na bay, ako nang ma-in-English bay. O sige sayon man. Yun sa may in English, ayaw siguro ang tao. Sayon kay bay, ang in-English anak bay, don't judge a man under the mango tree eating banana. Tawa sa music. Ganahan ka! Dahil ko na piyabe, palihog og tunol ang imong usa ka botilyang beer kay mapalit ko. Agoy. Ay, baroloy. Pagulat ya, oy, kaya na pa kudahang customer re. Unahay pa ka naabot ha. Uni na ka ha. Agoy. Pinaon sa man ka kordapya pagkasuplada hapon nimo. Agoy. Pagkasuplada hapon nimo kordapya, wa man ka makita dia sa gipaskin dia sinong bongbong. Ah, nga naman baroloy. Sa magipaskin na si Bongbong. Nakapaskin diha. Dahil kordapya, nga ganag-ingon. Pay as your order. Agoy. Unya, baroloy. O sa may pasabot anak baroloy na nga, pay as your order. Ang buot ipasabot anak dahil kordapya. Bot ipasabot anak dahil kordapya kanang pay as your order. Kinahanglang ang tindira magpaubos. Agoy.